Hapit na muna kabuan, human may tabo ang grabing landslide sa Naga. Hangtod karon wapay kasiguruhan kung kanusa magpabilin sa mga evacuation centers ang mga biktima. Adunay live update gikan sa Naga City, si Luan Merondina. May That's right, Bob. Dulaan na sa duha ka buwan nga nagpabilin karon sa mga evacuation centers kini mga mulupyo nga nasulod sa 1 kilometer radius gikan sa Ground Zero o sa Sitio Sindulan, Barangay Tinaandak, Bayan sa Naga. Apan hangtod karon wala pa itatawng tubag si Naga City Mayor Christine Vanessa Chong kung hangtod kanusa sila magpabilin sa mga evacuation centers. Tungod kay hangtod karon usab wala pa klarong advice gikan sa DNR Mines and Geosciences Bureau. Hinoon, Bob, gi-close na ang mga evacuation center dito sa San Fernando o ana-analay na po ka mga evacuation centers nga ana karon dinhi sa Dakbayan sa Naga gikan sa kapin 8,000 ka mga evacuees ana lang sa 6,659 ka mga individual kon 1,835 families ang ana karon sa napo ka mga evacuation centers, that is as of November 9. Kini human miapod-apod ang Dakbayan sa Naga og humanitarian financial assistance ngadto sa 444 ka mga pamilya nga direktang apektado sa landslide. Ang naasoy mga pamilya na hinabi na sa mayor sa nakalabang semana og gihatagan na sila og tulo ka mga option. Kini mao ang pag-relocate ngadto sa NHA Karkar nga andam ng mapuyan o muhuwat ba sila sa housing unit nga ipabarog sa Balili property o mangita na lang ba sila sa ilang kapuyan. Mipatawag na si Mayor Chong og presscon karong adlaw tungod kay buot niyang ipahibaw ang kasamtangang kahimtang karon sa Dakbayan sa Naga. Matud sa mayor, sa gihimong assessment sa DNR, nagkadako ang mga dapit nga nabutang sa danger zone. Gani may gibanabanang 800 ngadto sa 900 ka mga pamilya ang nasulod sa red zone o danger zone nga wa pa mapabakwit. Matud sa mayor, nakikita na siya kang DNR Secretary si Mato o DILG Secretary Anyo aron mangayo og guidance kung unsa ka urgent ang pagpabalhin niining nahabiling kapin sa 800 ka mga pamilya nga wa pa mapabakwit. Aminado ang mayor nga dili kaya sa Dakbayan sa Naga ang mga resources nga gikinahanglan aron sila mapahimutang. Ang naasoy mga pamilya anaa nanimuyo sa barangay Naalad, Mainit, Tinaan, Inuburan, Kabungahan ug South Poblasyon. Gani may uban usab nga mga dapit sama sa Kantawan, elementary ug high school ang nakitaan usab og mga pangpangliki o temporary una silang gipabalhin sa covered court ang ilahang klase. Ang BJMP Naga usab gikatakdang ibalhin ang mga binilanggo ngadto sa BJMP Female Dormitory samtang muhimo og engineering intervention sa dapit. Ug samtang nagpaabot pa ang Dakbayan sa advice gikan sa DNR mikuha og serbisyo ang Dakbayan sa usa ka independent expert o geologist gikan sa UP. Kinsa mo'y muhimo og independent reassessment sa naisgutang mga danger zone ug siya usab ang muhatag og advice o guidance sa Dakbayan kung unsay mga engineering remedies nga mahimo sa ubang mga dapit. Sa pagkakaroon, Bob, no, ania kita sa Enanchong Activity Center, usa sa mga dakong evacuation centers. Sa pagkakaroon, na ay mga kapin sa 1,200 ka mga pamilya ang gipahimutang karon dinhi. Atong nasayran hangtod karon Biyernes na lang ang pagpang-apod-apod og food pack sa Apolan sa mga evacuees busa inanay na karon gimobilize sa Dakbayan ang ilahang community kitchen. O so far, Bob, mo ng latest nga atong nahipos gikan dinhi sa Dakbayan sa Naga. Bob? Thank you so much, Mai, sa imong live report.